Straight to the point. Nasa pikas nga bahin mga kaigsunan, human sa kalag-kalag mobalik na ang Senate Blue Ribbon Committee nga panguluhan may galang Senador Ping Lacson. So mubalik si Lacson mga kaigalaan pagka-chairman. Way ganahan mo dawat ha? Si Pia Cayetano man magdali gyud yung sa isaha kay magampo sa kuan ni. Kung kaya ko ba ni? Nakaagi na ba yan as Pia mga higala og pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee? Medyo lahi gyud ron mga panahon na og ikaw mo i-chairman ani kay ang pressure ani tan-aw ko nay ang pressure ini mas grabe. So kining pagbalik ni Lacson mayo unta may galag iyang ipadayon ng investigation sa flood control kay uhaw ang mga tao sa impormasyon mga higala kay human nga niundang na ang lower house sa ilang investigation. Wa may klaro sa itong investigasyon sa mga congressman. Ila man itong giproteksyonan may gila si Saldico. Yung na bitaw tos congressman to be Chanko na nga ating ipatawag Saldico. Wa gila ipatawag. Pagka sunod nga, kuan, usapan na ibawaan may gila nakalarga na sa Amerika. Straight to the point. So, hausyaw. Ang Senate unta. Ang problema, nakaarangkada ng Senate, pinagi ni Senator Rodante Marcolita ilang gipulihan, so nipuli si Lacson. Okay. Okay si Marcolita, okay po si Lacson. Ang problema, murag, di siguro makayang Lacson mahigala ang pressure, mautong ni-resign siya. Karon may balik, giunsa ka ipag-convince nga mo balik mga sukintig paminaw? Okay. Kay umuragwa man po interesado. Si Erwin Tulfo mga higala, vice chairman, siya mo ay acting chairman kunuhay sa Senate Blue Ribbon Committee pero man sa mo patawag inday kinog hearing. Ang mga gipampilian sa Mahigala pulos pa na malibad. Si GB Ercito, si Rafi Tulfo, kato Rafi unta og gusto magani siya kay panahon Marcolita ni palag man sa ngawa sa taga-e kunog saktong oras Marcolita pero siya unta to may Senate Blue Ribbon Committee chairman at least dako-dako sa oras ay sige mo preside. Wa man sabda yon. Unya si Kiko Pangilinan di sa Budawat. Hasta ganit sa Ontiveros, ti amo na ha. Unsa may naadiha nganong kining mga tawhan na di man manawat. Si Pia Cayetano na lang mga higala mo oy. Pwedeng mo dawat pero ingon siya nga ako sa una-unaon. Og makaya bang trabaho? So kasabot sila nga ikaw may mahimo niyang Senate Blue Ribbon Committee Chairman, dili malalim ang presyo ng dapita. Ay sama ining Lacson, di man na malalim. Kaya mong nailhan ni Lacson mahigala nga medyo dunay prinsipyo, musubay sa tarong dan, kadto ang iyang investigation mahigala murag ni subay na mas kanal si Lacson. Ato lang ning agi katawa-katawa ha. Nailhan si Lacson nga musubay sa tarong dan, nailhan nga di prinsipyo. Pero kadugayan mga higala sa iyang investigation mura na sag hinahinay subay sa kanal. Mo nang pag-resign niya nakaingon kog di ginya kaya siguro pressure mas maayo sa ni-resign siya. Kay kun di sa mo resign adto sa puniton kanal pala na sugod-sugod adto sa katunggan po dito. Murag duna nay nagdikta ni Lacson nga kanay mo ni direksyon sa atong investigation. Ug dili na mo imong kaugalingon nga wa na ang imong prinsipyo mga higala di na mao ang imong gustong mahitabo. Somebody is dictating you nga against sa imong will. Di na kaganahan ang napitan ni Store. Mawa ang imong pagkagawas nun. So why kung pagduda? Wa makaya ni Lacson kay kini Lacson baya di na basta-basta mo resign. Pero tanaw gani niya day alanganin man mo mag giputlan kog ako ani resign. Nahitabo na ni kani adto lagi atong siya mo igihimong czar sa Yolanda Rehabilitation dito sa Tacloban. Say gitudlo. Paglingkod niya sar nga na may sar na ko ini kanang sar ba ikaw mo rehabilitate ikaw mo point person ba nga unsaon nimo ni aron nga mabalik in taon mahigala sa normal kay gikusog-kusugod sa pinakakusong bagyo to. Katong bagyong Yolanda. So siya may gitudlo ni Pinoy. Ang problema wa man sa kalupad. Di man sa kalihok og tarong. Kay nga naman nabalaka pud ang uban. Apel po sa maruhas ato uban pa nga unya o panalitan tagaan og gahom sa Lacson makahimo sa tanan. O ihatag ni Pinoy tanan ang tanan power. Ikali bahala diha aron nga mabalik ang Tacloban og ka balik o ka normal. Musikat si Lacson.
Delikado mo dagan na magpresidente ni mapiktaran ning uban. Tungod ba sa unahuna sa mga Pilipino pulos pamulitika day. Mo na nahitabo. Bisa gani kini sa Magalong gani. Na ay gustong tabang ni Magalong, moingon pod ayaw palabi is Magalong kay base mo dagan. O makasabot ka dunay tao may higala nga willing mo tabang, willing mga higala nga kumingo man nga ayaw kay base mo dagan na. Mapiktaran pod. Apiktaran ang liderato ni Maruhas ato kay siya ba maoy gi groom atong panahon na day nga maoy kandidato nila sa LP at the time nya uroy og musikat sa Lacson. Una nga tan-aw wala taga-is Lacson sa tanan nga power ba. So wa say igo ngan na nimo pero ang power wa nimo so resign Lacson. Kalitang resign as czar. Sumay ko nakita kini karon wa makalupad si Lacson kay pananglitan imo ng pasagdan si Lacson mo investigate. Considering PNP chief na kamao na mo investigate. Ang problema kung giputlan og pako ayaw din napita ha. Mas Lacson kini mo atong direksyon aron makabuylo atong investigation. Umingon ayaw na dili dapit. Kung inanaon na kanistor ug tao kang di prinsipyo ha. Tao kang di prinsipyo unya. Do na mga higalay mo dikta nimo lisod ka na. Ha? Medyo lisod. Karon gani mga kaigilaan mobalik si Lacson. Mobalik siya mga higala isip chairman sa Blue Ribbon Committee. Naanay giwarningan na sa daan. Wala si Lacson day nga mobalik siya ang iya ini karong direksyon medyo apektado gyapon kay giwarningan naman sa daan. Ni pagawas na mga higala si Lacson unsay giwarning sa kanay. Di gyapon duda ko di gyapon kabuylo kay ginahinayan naman sa witik. Ha? Og di ka mo tarong musunod sa among gusto. Ready na ra ba ning amo sang latigo nimo? Medyo dunay mga issues na ron gamay nga. Puro ba kag makon ba nga kaniha tarungan niha otherwise di arabay kwan. So unsa may mahitabo ini thrilling kay ni? Inig nga kwan, inig human sa human mga higala ining kalag-kalag ato lang ning tiwason unya taud-taod mga sukid di paminaw. Unya kini umang mga senators wa man ginaminson timan iha ang kanila gyud na-mention ang minority gyud. Wa gyud na-mention ang majority. So ikaw mo oy senador labi pag apil ka sa flood control mingkamot jud ka nga adto nang kita sunod nang kitang Marcos. Kung padayunon mahigala ang investigation kadugayan na mag witness nga mo sipyat ang nag-mention gyud nila. Tawa na.